So karon na atong challenge. O mao ni siya ang lumba kagod challenge. O kay ting binignit man ron. O dapat magkagod jud mo ha. O kisa tong team ang pinakaunang makahuman og kagod. Permiyuhan ako og 30,000 pesos. Kulay lang yan, ma'am. Pwede mo sab. Oh. Sige. Kaya tagtulo mo na. You ready? Set. Go! Ayun kasi ako ya. Bayo pinaita yan. Ano na lang, 30,000 mami. Kanang, mga liho ka, ma'am. Sus. Ay, sunod. Kapit na nurot ang bayad. Kod! Para mga kaon na binignit! Handos! Kinala, naginot yung mama. Oh. Naginot yung magul, ma'am. Handos yun! Tinawag ang sarpitang handosonan. Kanang wagi puti, ma'am. Oh. Oo, kay nakuha naman na sa kuhan. Yun. Para makadaog ta kay right ra Kaya, ma'am. Okay na, ma'am. Mm. Yeah, kani pa na. Okay. Hila, kuha magay na ilaw. Approve ni ma'am kay ipakita. Naman. Para nga. Kaya, ma'am. Okay man na. Oh, una ko. Ikaw. ma'am. Oo. Kuhan Hindi, tik-tik, ma'am. Ah. Mulgi. Eh. Napaya sa inyo ha? Tabangan akong kusap eh. Mulay uga di ay. Bulayaw ka. Bulayaw god. Mulay uga di ay. Ang pagbulayaw ka na nga. Doktor ni. Murag mga galingan og kuan ay lihok oy. Kod kinami kay biniglit, ma'am. Mm. Ini human ani man katong challenge. Ang biniglit na lamit ayo. Mo gani. Lagi. Tarungan yung kod diha. Nan, ukaban. Na. Mama. Tara sa puti, mama. Kanang urusudan na mama. Mm. Na, ma'am. Okay na, ma'am. Oh, kana ge. Tawa na sa nila, ha. Okay. Okay. Kanang gawa kay ma'am. Abilin. Ma'am, tara mama. Oh, ma'am. Disqualified na daan, ma'am. Tara ma'am. Kalubi ka na, ma'am. Dito na doot. Tara mo. Hanapin nga na mo, ma'am. Di na, ma'am. Wala na. Matuno din na yan, ma'am. Wala na, ma'am. Matuno din na yan. Tara, ikaw yung desisyon na, mama. Tara, ipugos mo nilang doot, ma'am. Ano nang aukal? Ipugos mo doot. Kalubi na, ma'am. Tara, ma'am. Kaubar ko ng lubihaw. Ngano mo ni, ang katunga na sila, ha. Ang katunga na sa mua. Ngano mo, wala na upak. Kung kinukuro, ma'am. Peaceful na, ma'am. Nawa. Kada kami koy. Dula na ta. Nay, bari mo kulpul pre. Desisyon ha, disqualified na nga na mama. Basta din na usapon. Oh, sa Risto. Ay tapo ko nang magurot ang ipon, di ko kaubo. Oh, disqualified mo. Disqualified mo. Atara, pinuhay mo nag-agi. Pinuhay mo agi. Asa mga kita gitono na yan ang nilugit. Kuprasonon mo na nyo ha. Nadaganag.
Ipakagod pala siya, ipakagod. Papino pa na. Papino pa siya. Tawa. Oh, asa mo kita ituno yung na. Oh, awa dako kay mama. Oh. Ah. Mga guys, asa mo kita ituno, pwede na ituno yung na ni day. Uprasunom na laha. Kaya kauban ako ni lubi ha. Ang katunga nga lubi na sila ha. Ang katunga na sa mua. Oh. Bigotek. Ah. Ay pre. Ayo, ay pawag padlawon kay. Andon kay kay. Si mama na may posisyon na. Eh wala na sa kasabutan. Tawa ko tahu nga ang ingon ni mama para tulo sa biligit niya. Ingon kay kau kag binig. Ma'am. Wala yun. Lubadaw lagi ma'am. Unsa naman ni ma'am? Siguro. Wala na gini ma'am. Diyaman. Qualify, hindi qualify. Daw ma'am, napay dagko na ma'am. Usaw na ma'am. Usaw na ma'am. Di usap, usap. Oh, kagod man Di sikutan. ko kuha na. Oh, kagod man sikutan. Oh. Bangat. Oh, kala. Oh, pausap yun. Ipausap yun na. Oh, mana mama. Mana mama. Mana. Napalagi na yung mga puti. Oh, ikod-kod, ikod-kod. Ay, magkaya mo ang kwan. Okay, nag-usap pa sila lagi. Ikod-kod. Okay. Gaw na may mga. Oh, daog, team! Pili sila kay. Wala ba di usap ang uban? Yes. Kagod man sikutan, kagod na sikutan. Oh, daog, team! Tatay episode. Tatay episode. Ali mo ka!